Arestado ang usa ka babaeng gingong scammer atol sa entrapment operation sa Davao City. Ang modus sa suspect, magpaila nga dunay koneksyon sa mga tag-as ka opisyal sa korte ug law enforcement agencies ug mutabang sa pagsulbad sa kaso sa iyang mga biktima bugti sa dagkong kantidad sa kwarta. Ani ang report ni Argil Relator. Sa gawas sa usa ka restaurant sa Lanang, Davao City, nagtagbo ang complainant ug ang 49 anyos nga babaeng target sa operasyon sa NBI 11. Dihang gidawat na sa target ang sobre nga dunay sulod nga 30,000 pesos cash nga budal money ug isulod na unta niya kini sa iyang bag. Din hinamidool ang mga agent sa NBI 11. Huwag ka na magkalat. Silent, may karapatan kung may abogado. Ang suspect gireklamo tungod sa pasalig nga mutabang nga mudaog ang kaso sa complainant sa korte bugti sa dakong kantidad. Ang modus matud pa sa suspect, muingon nga kaila ang mga tao nga dunay tag-as nga posisyon sa ahensya sa gobyerno sama sa Supreme Court, DOJ ug NBI nga mao'y makatabang matud pa sa complainant. Yung isang complainant natin for the entrapment, nakabigay na siya ng more or less 600,000 because she has a case, dismissal case, tapos inappeal niya sa DOJ, tapos na-meet niya tong subject na promising that she can secure a favorable decision. So, nagagamit matud pa ang suspect og lain-laing contact numbers, cellphones, pangalan sa social media aron makapamiktima. She has mastered her craft. Talagang magaling. She will make a scenario. Kunwari, ikaw ang complainant. Nag-uusap kayo about your case. Suddenly, sabi niya, "Ma'am, excuse me, I'll call this guy." Tawag yan. Oh, makakuha na tayo ng ano. Then from there, she will begin asking money. Magsigi na matud pa siya og pangayo og kwarta apan kung di nakahatag ang iyang biktima. Din hinamatod pa, manghulga ug mangharas ang suspect. Bisan ang pangalan sa usa ka opisyal sa NBI 11, gigamit matud pa sa suspect aron makapangilad. She's bragging that she had connections with the NBI, especially me, myself. Now, what is surprising, somebody texted me and threatened me. Kinokolekta na yung utang ko raw. Diba? Then I was part of the online scam at nagagawa nito. So I have decided this must be stopped. Gipanghimakak sa suspect ang pasangil batok kaniya. Paryente sab daw niya ang complainant. Nandito lang po ako sa Davao, pinuntahan nila ako kung pwede po ba daw akong makatulong sa kanila. And I am not using different name at wala kaming grupo. Apan sumala sa complainant, lakip di ay sa modus sa suspect ang mamaryente una. Mangayo po na siya tag 30,000. Pliti sa Manila. Kay nga naman, pliti niya sa Manila. Kay dito mubayad daw siya. Kay sugato nun daw siya sa mga dagkong tao dito. Mubayad pa siya. Kasong estafa o use of illegal alias ang giatubang karon sa suspect. Ginasuta pa sa NBI 11 kung naapay kaubanan ang suspect sa iyang modus. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.